staff sa Barangay Bayan and Barangay San Antonio. Ako si Chairmay Borja Tucong, ang SK Chairperson, buot magpaabot sa among dakong pagpasalamat labi na gayud sa atong mahal nga patron, Senyor Santo Niño. Sa atong mahal nga Mayor sa Marihatag, Mayor Justin Mark Pilinio, ang atong Vice Mayor, uban sa Sangguniang Bayan, ug atong SK Federation, Honorable Kevin Machika. Dako ang among pagpasalamat kaninyo aron matigayon ning among presentasyon sa Abaca Festival. Ako, kinasing-kasing namong Barangay Bayan, Barangay San Antonio, ipasirgarbo kaninyo ang among presentasyon sa Abaca Festival. Happy 4th Abaca Festival! Viva Senyor Santo Niño! Senyor Santo Niño! Abaca! Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa dadaan galing na ugugman Kristo. Salamat sa Diyos. Manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo sa tanan. Adunay bisita patron ni Senyor Santo Niño nga may tabo sa atong barangay karong umaabot Agosto 6, 2022 sa gabi. Kini isipan sa ulog sa kapistahan sa atong mahal na patron. Daghang salamat. Unsa kay may nayahanan ni Senyor Santo Niño imbisita niya sa atong barangay San? Ako, ang maayong ihalan, mao ang mga bulat na ginamat sa Abaca. Kay diin mapasalamatong kita sa mga abundang grasya nga atong nalawat. Sige lang, ako kini andamon og panginbuntong para ni Senyor Santo Niño. Mga silingan, aniya na ang atong mahal na patron, ang gawas na kamog ato siyang sugaton. Senyor Santo Niño, daghan kay salamat. Kay wala ba yung inyong pasanti? Daghan kay salamat sa mga grasya nga amon ng tao. Señor
Madayaw na hapon sa tanan. In behalf sa Barangay San Isidro, ako si Kagawad Idlito Bilbar. Kami ang representante sa Cluster 3 San Isidro o sa Mahaba nga barangay. Kami nga mga membro sa Cluster 3 ang Maha Sidro naningkamot nga makabot namo ang kadaugan aning 4th Marihatag Abaka Festival 2022. O ginila siguro ko to nga salamat o Viva Señor Santo Niño, Viva Marihatag. Santo Niño, Abaka. Isip sa pakumaan ang Marihatag National Agricultural High School. Ihambog po ni Patupan sa kapilipan sa Department of Education na walang estudyante nga may kawat sa ilang katungod sa pagkalkul. Bisan pa man sa ilang pakulangan. Sa ilang subject ang theory for technology and livelihood education, itutupan ang mga tinitan unsa ang Abaka kung unsa ang mga nagkalain-lain ng grupo na mabuhat sama sa basket, bag, o sanina. Kung usa sa gilong performance task sa ilang major na agriculture, ang pagtalungkong Abaka ang magpreserba ang industriya sa Abaka kung ang ginagahan. Okay, ang ilan na ang mga leaders with special education needs nahihilay sa magturo kung nagdalahiya ang klase sa produkto gamit ang Abaka. Hindi nagpamatuon nga nilibabag ang ilang kakulangan sa ilang kalampusan kung sila nagdalo ngayon sa pagkuman sa ilang tagsa-tagsa kaahida. Usa, kitang mga marihatayon, hatagan natin kung pagtagal ang atong unang learners with special education needs kay usa sinusap sa mga kung kalampuan sa ating munisipalidad sa umaabot ang panahon. Sukad sa una ugang na karon, naabag sa tanang panahon. Naghatag og kaharuhay, naghatag og paglahom, usa angay lang magsaulog kakaron. Tululigan ka sa kahitasan, umarihatag garbo ka sa tanan. Abaka, abaka, tinungdan sa paglanguka, mahandi sa kinabuhi, garbo sa lungsod ka. Abaka, abaka, maguriya ka sa ulog ka, ihalad alang kang Senyor Santo Niño. Abunda sa kinaiyahan, sama sa Abaka nagbalikon ang tanan. Bisan sa kalisdanan, dili gud mapukan, kay ang katawhan susama sa Abaka. Tinuligan ka sa kahitasan, umarihatag garbo ka sa tanan. Abaka, abaka, tinungdan sa paglanguka, mahandi sa kinabuhi, garbo sa lungsod ka. Abaka, abaka, maguniya ka, isaulog ka, ihalad alang kang Senyor Santo Niño. Ania kami nangaliyang, nagampo nagpasalamat. Kanimo, Senyor Santo Niño, iyahi kami sa kanulan. Abaka, abaka, tinungdan sa paglanguka, mahandi
sa kinabuhi, garbo sa lungsod ka. Abaka, abaka, magurya ka, isaulog ka, ihalad alang kang Senyor, Santo Niño. Halad ka, Senyor, Santo Niño. Abaka! Ako si Mario Campos, punong barangay ng Barangay Alegria, Marihatag, Surigao del Sur. Ako si Dionisio Gomez, punong barangay ng Santa Cruz. Kami magapasalamaton sa atong labaw nga makagagahom sa tanan ug ilabi na gayud sa atong patron Senyor Santo Niño. Kami isab magapasalamaton sa atong municipal officials headed by our municipal mayor Honorable Justin Mark L. Pelenio. Kami nagapasalamaton sa Barangay Santa Cruz, Alegria sa pagkooperar sa atong Abaka Festival. Kami ang pundok Manasigon sa Alegro. Viva Senyor Santo Niño! Viva Abaka Festival! Santo Niño! Abaka! Welcome to Marihatag, Surigao del Sur. Narito ang Abaka Festival. Mahibalo sa tanan, dunay dakong bagyong moabot sa atong lungsod. Busa pagmatngon, mag-anda ug labaw sa tanan, mag-ampo ni Senyor Santo Niño para palalipdan kitang tanan. Daghang salamat. Hoy! Di na tinuod. Suma, katong sa una, naay bagyo na po. Di ba wa? Kainit ako sa panahon. Maudyon. Mga marites, mga ingay, kada kayo mahimangnuan ta nga na imaabot ka katalagman, wala mawa na, magpatuta, magpilabangay kitang tanan, kaya ang abaka, o instrumento sa pinabuhi sa katauhan. Ay da, yun na. Marites kami. Sila ko ito. Maayong adlaw kanatong tanan. Dito ugikan sa itong pinalanggang mayor o iya kinigipamot ang dakong kasubo na hiaguman kanatong tanan o nihatag ko siya o tabang pinansyal para makatabang kanato. O kining mensahe, gidalit kaniya na kitang tanan, motuo man na lahi dilubyo wala, magmatmon, mag-anda, o labaw sa tanan, magtinabangay aron mabalik ang mga nindot na mga abaka.
Ako si Kevin M. Machika, ang SK Federation President ng Marihatag. Ako mapasalamaton sa kanato Municipal Mayor, Honorable Justin Marcolinio sa mga suporta na gihatag naan sa kanato Abaca Festival. At og sa mga stakeholders o mga concerned individuals who in one way and another contributed to the success of Abaca Festival. Mayong pista sa Tanang Marihatag nun. Ako si Leonardo Tumalon Jr., punong barangay sa Barangay Poblasyon. Nagpasalamat sa inyong makanunayong suporta sa Port Abaca Festival nga atong gikasaulog karong adlaw sa atong kapistahan ni Senior Santo Niño. Viva Senior Santo Niño! Viva Abaca Festival! Santo Niño! Abaca! Good evening, ladies and gentlemen. Let us now witness who among the three festivals will represent the Philippines in Tokyo, Japan for the 5th International Asian Summit. Here is our contingent number 1, Kaliguan Festival of Municipality of Caguae. Ladies and gentlemen, our contingent number 2, Sangkaan Festival of Batangas City. And now, our contingent number 3, Abaca Festival of Municipality of Marihatag. And the winner is Abaca Festival of Municipality of Marihatag, and they will represent as world culture, tourism, dance performers.
buhay Nagkakatong adlaon Usahan ay lang magsaulog karoon Tuligan na sa kahipasan May hatag ang bukas sa tanan Abaka, abaka, inugan sa kalambuka Bago sa kinabuhi, bago sa unsuka Abaka, abaka, mabuya ka sa luta Iwalag alam ng Senyor sa Tuninyo Abunda sa kinatuyahan Sama sa alaban ng malikod ang tanan Isa sa kalistanan Piling mapukan May ang katauhan sa sama-sama Tuligan na sa kahipasan May hatag ang bukas sa tanan Abaka, abaka, inugan sa kalambuka Bago sa kinabuhi, bago sa unsuka Abaka, abaka, mabuya ka sa luta Iwalag alam ng Senyor sa Tuninyo Dayaw na kapistahan marihatag. Ako si Josepino Pandiling Jr., kapitan sa Barangay Antipolo, ang tribo pinaghiusa nga og gilangkuban sa Barangay Antipolo, Amuntay ug Arurugan. Ako si Sarah Jane Garcia, Chairwoman ng Barangay Antipolo. Kami mapasalamaton sa Local Government Unit headed by Honorable Justin Mark L. Pilinio, Barangay Officials, ug sa Antipolo National High School Faculty and Staff. Makikita nyo ang kanaming performance. Tribo Panagison Marinig. Hurra! Viva Senyor Santo Niño! Viva Abaka! Santo Niño! Abaka!
bilin untang madasigon ug ligo susama sa usa ka baka taliwala ni ining atong giatubang na pandemya. Inubanan sa atong panagiusap, pagminhalay ug hugot nga pag-ampo ngadto sa balang bata, Senyor Santo Niño. Viva Senyor Santo Niño! Viva Abaka! In behalf of Barangay Mararag and Barangay San Pedro, ako si Japit Mursi, ang iski chairman ng Barangay Mararag. Kami magpasalamat sa among patron labi og pagsuporta sa LGU, Local Government Unit, sa badi na pagsuporta. Ini ang tribo masadyaon ug daghang salamat. Viva Senyor Santo Niño, viva Marihatag! Santo Niño, Abaka!
Ngayon ni Biya ka man. Pag-uwayan gani si Mama. Ayo, may adlaw. Unsay ato, sir? Ikaw si Junjun magpaul? O sir, nga naman, sa katubuhi pa yung mamahan, at una kami kasabutan, na umawala na siya ng kalimutan, ako kinigihatag ni mo, ang dokumento, mensahe. Paminawa, ako kinibasahon. Dong John, kung maabot ng panahon na mabasa ni mo, ako adunay ibiling nga 5 hektaryang umahan sa Abakan. Gamitan kini sing sakto inubanan sa pagpalingkamot ug labaw sa tanan. Ayaw kalimot og pagpasalamat sa atong mahal na patron, Senyor Santo Niño. Unta makapot nimo imong pangandoy. Pa, daghang salamat sa tanan. Ako ni bahala magpalambo ni ining atong abakahan. Ha, sa ulo kita, abaka! Magsadya kita, hey! Ay ang katauhan sa sama sa